Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel guys. Kami na po ni Ken and Kim Burato Vlog. Paskin kinda rin uli. Madyo na maghihatid to karon ni Janjan. Paros puti. Sa karon guys, ikaduhan na ron kaadlaw sa patrabaho na magdadto to. Janjan ma? Oh. Karon magtiwa sila upang buho dato sa mga panghaligi guys. Karong adlaw. Diya magdengag ko karon og bolanghoy. Sa baka jug sinso guys. Ba ada sebus. Nakaroon guys magdengag ko pang snackay nila. Magdengag ko dari og bulanghoy. Bulanghoy. Lami man bulanghoy guys, mas bintaha pa rin bulanghoy kay sa paan. Kay paan mo raman ning tawo no gapas. Igore ni kumuton na. Tawa na ubo ma. Wala ubo bibi. Lami ma. Lami. Madto na laman ni ilang snackon guys. Nga. Iligon pa ni busog kay sa pan. Mahal na padagpan. Pareho ka naman parisa ni ginamos sa fights na. Snack nila unsa tataod. Tamis na ang. Nga kanahang ginamos. Hang. Ang ko. Lagi magpakpak sa ko ginamos. Aw ginamos napuin na magpakpak sa ko bulanghoy guys, ginamos naman noon. Sana all. All. Sana all. Ha? Ha? Hala, daras kuya Kin. Kin. Kurma. Daras kuya Kin guys. Ito na kaliya. Guys. Lagi kuya. Snack for today. Snack po nila guys kaning bulanghoy para sa ginamos karong ligon ag busog ba? Dai so today kay dangog dai. Last na ni guys. Mana kong pakpaks. Taos pa ko dari kagin ay hugas. Kinabugtog amang tubig. Ripot. Baag singso dari oy. Okay na guys. Diyan na. Mana kong pakpak eh. Makaos sa pagkoron. Para pang hugas dari. Kaos ako guys para hugas datong bulanghoy. Ito magripo na to na bugto. Sugod na sila. Isi karon mo sumbot desmo kaning kagwa. Para magtubig pa. Maglukon-lukon. Gub sang Gabriel ag hose dari guys kana bugto lagi gamong hose dari di ah. Mangibalhin. So connection ni sa dadto. Lubong man. Lagi pa kay sa mga bugto unsa nang samot. Ato nang birahada na kay sa mga bugto. Saring birahan dari. Sing ilayas. Dari pwede na sa tabok dari. Ano guys, tabok na. Ani ba na suong man dahil hinuon eh. Mas pa dari agi no. Baliktad. Kaya guys, sambalhin na gamang gripo. Kanas ladyo. Kanas ladyo agamang tubig. Pwede karon di na tumapunduhan og tubig. Kanang puno ang tubig ag buho. Inuo ko nang ansa na ni mga buhuan ni mura na mga atabay. Ya. Walang mga atabay. Maganda si Gagan dito sa asin tantang pero hindi kuan. Maganda tubig.
Igor sa giluagan guys kay grabing kusog ang tubig. Parang giluagan na rin gisuksok. Hindi sirit-sirit. Kaning magkaos na laman tatong unahan guys. Ano naman na itong kanon. Snacks, bulanghoy, lami kaayo. Nasi ko anak ma. Nahan ka? Nahan ka na to? Yaw. Lami man kaayo nino. Liko ko ma. Liko ko. Ano ka? Huya, huya. Kuha sa kaldero ya be kay dangagan na rin bulanghoy. Kanang naong di payo di ay. Hangad mo ay. Dire. Imo tong ilak kag mago. Yung bigyan. Ready na ni guys para deng agen. Idip sa tong kuan niya. Buhan. Takaan na ko sa bulanghoy guys. Isang sabuan o bizit. Okay, natakang nagatang bulanghoy guys. Kita naman na ang zaog, maluto na siya. Basta na guys, tiya. Yehey, na may pang-snack ng mga nagtrabaho. At least nakasave na ta sa tang money. Ito pang puno-puno sa tang suhulon. Guys, kinahanglan ni siya sakto agad ang pagsiga pero hindi maguwa kay delikado ning bulanghoy maguwa. Sa baag gud kadto dal sinso guys, pasensya na mo. Kay dengag jagado ag tingog sa sinso. Wala man kay nang ginabuhi man padung nalinso. Nga magatang abadengon. Guys. Sakto ra gid ang siga na. Kaya na atong bantazan gadjud. Ato jud isang bantazan kay aron di siya maguwa. Delikado. Very good, Kuya Kinke, nagkaos. Sugay ko bin. Nabugto man gadaga mang host guys gahapon kay pagbira na mo katong pagmasa nabugto. Pastilan. Nabasas Kuya Kinke nagkaos. Masugan ni kaning uli na Kuya Kinke na tikaos sa bahay. Tapos sa tanawan na bulanghoy guys, luto na ba ni? Ala, dahil guys, arang lang lami ang bulanghoy. Tanaol. Pero markuang pa dyan digit. Sa ni takuban. Ang patanawon sa kanilig. Check ka na gisang siga. O, diba? Natin pang snack nila unsa. Tang tilawan guys, so maso na ba? Luto na ba ni? Wala na may sabaw. Hook na. Mahal deket. Uy, na guys. Hala. Lami. Humot. Na guys, humot ka kadyo. Ngayon ka. Haunon. Luto na. Ayan, luto na guys. Hala,
Lami awa. Lami akadyo guys. Taya, luto na. Hala. Tanipalisan sa ginamos. Pa-snack na kanda nila. Kataid. Sana all. Ang lami akadyo kuan guys. Kalami na lang just bulanghoy guys. Ni Paris ang sa ginamos. Sakto na dahil isang pagkakwas luto. Sakto na pagkaluto guys. Ito naman na guys. Nanta. Kaldo. Buka. Manta guys. Ano ba nanghangad man itong kamera? Nantanin to dia. Walang huy. Kasuka. Lamihan na. Humuk. Kaplutan. Kaplutan. Ito ang pahungawon si Ja. Ang pahungawon karang mabugnaw. May akadyo. Sana all, na bulang huy. Kaan sakto kayo ang kutasa. Kasi nga eh, okay humuk juga. May haplutan guys, dari Bisaya. Bagamay kan sama tegangan manap. Tegangan budi na mawon dra. Nanta. Ito sa kong tubig nila guys. Kaya pang uhaw na yung taon. Tara pa. Dito na gabi. Haramain sa baso. Kaya so naman ko kaabot sa ilang bulang huigi pang isnak. Kaya di nga tumukog merkado. Oh, pastilan. Huma naman nilang isnak ang bulang huy guys. Nahurot na. Urot na nilang bulang huy. Kumbati. Para mas kuya. Na guys, mora na yung video rong adlaw guys. Kay mag-charge na po ko yung naghuman. Tawa. Kaya nga wa mo ko kabot sa ilang pagpang-isna kaning lakaw man mi diha man mi giadtong merkado. Pagbalik na ka na hurot naman. Kuma naman sila pang-isnak tanan. Hindi nasa lindad to pila ka buok pangikaon. Tatas lamang minikaag bulang huy lagi ning panagsara. So guys, ubanin na pud mi ninyo sunod na mga videos nga mga i-upload diha. Hinaat kong enjoy hapon banan sa mga videos guys. See you na po sa mga another videos. Bye bye. Bye bye pa. Bye bye. Bye guys. Kami mo liburir na ron. See you na po sa mga another videos. Bye. Oh, God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. We love you. Love you. Amping.